boss, relo, haplas, ug uban pang kinahanglan sa inyong lawas, na ako dire. Sa man ni dire aganihan ako sinig baktas, wa may customer. Sa man nagara gani mali nang gure tuan. Hello, B. Uy. Customer. Pagkita ta karon, laag ta. Mato ko. Kita kits, bye-bye. Saan man ni? Uy, wala naman ko'y pang pagwapa. Asa mo kong palit, ani? Hi, Dam. Ako rin si Kintoy from Sagum City. Ye, Namaligya ako og relo, pulbos ug haplas, ug uban pang kinahanglan sa imong lawas. mao ba, Kol? Sa barato nga kantidad. Unsa man Kol? Ako pulbos para sa imo ha. Tagpila pod. Nahitag G's, nahitag 50. Asa ka? Ay, sa tagjis na lang ko, Kol, kay barato ra. Ay naa diri ah. Naratag G's. Ay, nara ko lang. Salamat. Mag-abit kay na ko ni Cole, kay magkita magud mi sa kong uyab unya. Kabalo ko. Tisingan doon ako ng pulbos nga tagjis. Laina, ni Cole, uy mo raman ni gaspang. Unsa man ni? Gawgaw? Ops. Di na siya gawgaw ha. Sini-gawgaw ra na. Ha? Wala nga tag G's raman na. O naay pulbos diri o. Pure ni, tag 50. Grabe unsa man ni Cole, uy, ni gusto naman kay ni. Siyempre na yung kamot pug ko para mabuhay akong pamilya. Nya, unsa man ni Cole? Tag 50 kwaon nimo dili. Grabe pug ka Cole, uy. Kwaan, hindi ka gamito man nimo ni unya, mula ka pa man ka oh. Ni Cole, uy, gamito na ako ni unya. Naaram din na, dugay-dugay pa ka. Madto na ko. Laina siyang negosyo, uy. Uy, atsu pa mo bata oy. Boy, boss. Unsay oras, boy? Bus wala ko'y kadalag rilo. Puti kamay. Naunsa naman na Mr. Lemo. Ayos gikan ko na ayaw kalimti ang oras ba? Ang rilo. Kalimtan Jong, basig na kay Kondra Rilo, Jong. Wala ra bang Puti kamay, parihara mong gawa ko. Bus, pasensya jud kayo. Ano saan man ni ron? Uy, naglalis. Kailangan ni Rilo ay opportunity. Puti kamay. Unsa na mga transaksyon na to ni karon? Boss, nangita mo Rilo? Nako Rilo dire. Baligya. Sakto, boss. Nagabalik ang rilo? Na dire mas nako barato nga Rilo din. Kinsa man ka? Kintoy from Tagum City ko. Oops. Ay, si pataka-taka dira kang may kamay dira sa mong bus. Pakita ni mo rilo na Nagpila man ang rilo nimo? Nahatay tag 500, nahatay tag 5,000. Asay mo ha? Boss, kana na lang barato kay urgent man. Gananglan oras makay naman. mo, boss. Pagay ko ng tag 500, palito na ko na karon dayon 500. Naa dire. Salamat ka kay urgent, ha? Check daw, boss. Uy! Unsa man ni? Di ba ni mo andar? Tarong-tarong ka? Kaloko ka ba? Naginuang ka. Ay, sama. Night pa dire, night manda tag 5,000. Sa ingon nimo, sa ingon nimo. Ay manda tag 5,000. Kini. Unya ka ni. 500 naman na. Lain pag mandar. Kamay. 5,000. Kamay, boss. Iga-igaon di ka mamaligya Sa ba? pila ni? 5,000. Mandar na. Kamay. Ug wala ko nagkinahanglan na ni karon. Di jud ako ni konon ba? Sige palito na ko ni. Bus, mahal naman kayo na. Ha? Mahal kayo na. Mahal ra ba di kay ni? Kita naman ako na sa kilid-kilid ba? Unsa man ni original ni dili? Original na, wala tatsa. Tarong ka ha. Pag di lagi na original lagi, impas yugas ko ah. Palitan na lang na, boss. Palito na ko niya. Tarong, ha? 5,000. O, 5,000. Pagtarong yun, bisiglasan na mo ng tinda na. 3, 4, 5. Tama ra kayo boss, 5,000. Tama ra kayo. Pasas ako ha. Puti ka may boss, bukro na ko ta. Ay na Mr. Lem, ay na, okay na. Pero mahal ka ng palit ni mo. Naunsa naman ka? Nakalimot ka? Plimani raman to. Pag ibaligyan ako ng reluhan ni Boy, kabalo ko, muhalin ko anig mga 3,000. Tama na yun. Mautok bo. Abi na kung may sahan na kato, boss Unsa ba? nakalimot ka kung unsa ko? Busing mo na busing mo. Ba na yun, no? Unya, tara. Tara boss. Tayo.